Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Hello and very good morning kanatong tanan, especially sa mga kapusong viewers sa Central ug Eastern Visayas nga pabilin gihapon nga nag-atang sa atong programa. Makita ninyo Lunes hangtod sa Biyernes. Laing edisyon na sab kapuso inyong masaksihan sa atong morning program hinaut nga maghatag kini kaninyo kaalam, kaayo ug kamaya taliwa ni pandemya. Good morning kanimo, partner. Good morning, usab kanimo da partner next. And good morning sa atong mga kapuso nga nag-atang karon sa ato ang morning program. Ug gumikan sa inyong way puas nga suporta kanamo mga kapuso. Way puas usab ang among paghatag ug buong puso nga pasalamat alang kaninyong tanan. Ug among gi-assure nga kining ato ang programa angayan gayud ninyong tan-awn and di gayud kamahayan. Sanglit maghatag kini kanato og kasayuran, kalipay ug kadasig matag adlaw. Amping na gid kanunay sa panglawas, physical, emotional, mental well-being. Mao. Find things that you enjoy mga kapuso para usab kini sa ato ang mental health, di ba? Dili lang physical health. Busa mga kapuso, sugdan na nato ang ato ang morning kay ato ang mahinabi si kapuso actor and host Benjamin Alves ug sayran ta ang nagkakulbahinam nga istorya sa I Can See You series The Promise episode. Ug ato sa mahinabi ang usa ka doktor aron maghatag og katin-awan kung unsa ka grabe ang epekto sa COVID-19 virus ngadto sa mga bata. Samtang atong ilailahon kini usa ka negosyante nagpauso sa usa ka outdoor coffee shop dinhi sa Subo. Sa atong baliklantaw karong adlaw. Usa sa mga sikat nga pagkaon nga nagpakita sa kultura natong mga Pilipino ang puso o hanging rice. Apan nakahibaw ba mo kung unsa og paraasa kini ang puso kaniadto? Sa wa pa miabot ang mga katsila dinhi sa Pilipinas, nagbuhat og mga puso ang mga early Filipinos ug paraasa og kang kinsa kini. Ihalad kini sa ilang mga anito o diwata, panghalad sa makalag, pagpangayo og pasaylo sa Ginoo ug uban pa. Apan sa dihang niabot na mga katsila din sa Pilipinas, nakalimtan na maong practice. Karon atong gigamit ang puso isip pagkaon, hilabi na kung dunay mga selebrasyon, kalihukan o baka kanon sa ordinaryo nga adlaw. Ug karon ato na mahinabi si kapuso actor ug host Benjamin Alves. Kumusta ka ha ang kasinatian karong quarantine ni kapuso actor, host, and entrepreneur Benjamin Alves? Ato siyang kumustahon. Mayong buntag, Ben, and welcome dito sa GMA Regional TV Live. Hello, maayong buntag, GMA Regional TV Live. Kumusta po? Kumusta ka na? How are you doing? And of course, yung family mo dun sa Guam, kumusta sila? Yes po. I'm doing great here sa Manila. My family in Guam is doing great. Yung nga po, actually, there's more time to stay connected with them kasi nga, we're most of the time sa bahay. So, parang mas naging closer kami, mas up-to-date kami sa mga bagay-bagay. Ben, you've been very productive while staying at home, ano? Kasi one of the outcome is your online show under GMA Artist Center, itong How Do You Feel? Usapang Artista. Yes. How did producing and hosting this online show help you and your fellow artists cope up with the pandemic? Ano po, parang naging way po siya para makilala po yung mga ibang artista po natin sa GMA Artist Center na most of the time we don't get a chance to really bond. But eventually we'll start doing it again and sana po we can do it in person. Yun po yung habol po talaga namin. Kasi mag-gather po namin yung mga kapuso natin in one room para pag-usapan yung craft nga po ng acting. Ben, last year you were part of GMA Regional TV's Masterclass series here in Cebu, as well as the other regions, where you spoke to several students on the importance of education and of excellence din. Ngayong online schooling na ang lahat, anong maibibigay mong advice sa mga students natin right now who are adjusting and still navigating through the online classes?
Staying focused and disciplined would be my advice. And to stay hungry to learn. It's a new normal, it's a new way of learning. Actually, if I could advise anybody, it's the parents or the people that are looking after, especially mga bata, mga younger students po natin na kailangan po ng tulong. It's such a nice opportunity for them to bond with their kids. Dito na naman tayo sa something light na nagawa mo this quarantine kasi you turned into a K-drama fan. So far, what have you learned from their acting and their production style as well? Ang dami po naming nakuwang material or parang acting nuances sa mga K-drama po namin na napapanood. So, yun po yung para siya naging parang case study yung K-drama para magamit po sa future shows po namin. I really like Reply 1988. Yung parang that's my favorite K-drama as of now. Pero ngayon, Ben, balik taping ka na. How did you prepare yourself para sa first acting job mo for GMA's latest series, ang I Can See You, since the lockdown? Ang ang galing po ng production po natin sa GMA na parang because it's a new normal, parang mas naging madali po yung trabaho namin bilang artista because pati wardrobe, script reading, ginawa po namin in advance. Yung nga po yung the magic of being able to do Zoom meetings. So, pagdating po sa set, trabaho na po. Wala na pong mas pulido po kumbaga yung proseso. Tell us more about your role as Jude Agoncillo sa I Can See You, The Promise episode. Anong mga aral ang matutunan natin from your character as Jude? Si Jude po, very driven. Pero baka yung pagka-drive niya, baka may marami siyang mabangga. At baka maraming masaktan. So yun po yung lesson na kailangan po niyang matutunan through the whole series. Let's invite everyone to watch your episode, mga online shows mo, and of course to follow your social media accounts. Sana po mapanood niyo yung episode po namin, The Promise, starring Paolo Contis, Yasmin Curdy, Andrea Torres, May Bautista, and ako na rin po. And Ben, before we end our interview, anong mensahe mo para sa lahat ng mga kapuso natin dito sa Cebu at sa buong Central and Eastern Visayas? My message is to please always stay safe. Mag-ingat po tayo at I can't wait to see you guys. Ngayon po, ganito po yung paraan para magka-connect po tayo pero hopefully very, very soon makita po namin kayo in person, mahawakan, makantahan, makisayahan po. See you soon, Ben. Daghang salamat for joining us this morning. Thank you. Thank you, guys. Ug sama sa giingon ni Ben Alves, always strive for excellence. Mga kapuso, dili babag ang kining pandemya nga makabut nato ang ato ang mga plano. More to come pa mga kapuso, so tutok lang dinhi sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, taliwa ning pabili nato sa MGCQ status o Modified General Community Quarantine. Nagpabilin sab ang awhag nga stay at home alang sa atong mga kabataan. Sama-sab sa atong mga senior citizens. Maghisgot ang mga kapuso sa mga kabataan unsa maging risgo nga ilang makuha, mataptan sila ni ining maong sakit ug unsa ang angayang treatment alang kanila. Subay ni mga kapuso, Punto Medical ta. Makauban nato karong buntaga, pediatrician o pediatric infectious disease specialist Dr. Jonathan Lim. Good morning, Doc. Good morning, Nick, o good morning sa ato ang mga kapusong na silang panimalay. So, maayong buntag. Daghan kayong salamat, Dok, sa pag-uban kanamo karong buntaga, Dok. Unsa may risgo di ay sa mga bata, Dok, nganong gikinahanglan man nga papunduhon gyud gihapon nato ni sila sa mga Pinoy-anan o maglikay gyud sa paggawas-gawas. Okay, lately kita manggutag nga medyo ni us-us ang kaso nato diri sa region, no, Region 7, which is good. Pero di manggud pasabot nga wala na tay problema sa COVID nga virus. So ang risgo manggud ana sa bata kung muguwa, pwede sila matakdan, pag uli nila makatakod yapon sila sa ilahang mga kauban sa panimalay. Dok, magkuan ta ning sa mga bata nga nagpundo sa balay o donara sila sa balay pero gi-encourage ba gyud gihapon nato, Dok, ang pagsulob gyud og masks alang kanila? Yeah. Ang kanang face mask manggod importante gyud na siya, no. Durant actually 3 Ws, no, and I think nakadungog na siya ito mga tagapagpaminaw karon og mga nasa ilang panimalay na 3 Ws mo nang wear your mask, wash hands, o watch your distance, no. So required gyud na siya magsuot og mask
Apan sa mga bata amanggod, kasagara mo ingon tag katong minus og 2 anyos, dili na to ipapusuot og mask kung manglakaw manggani kay maglisod manggod sila ingon nga dili sila kaginhawa, no, or kung nalubid na to ang ilahang mga strap, di sila kareklamo kay less than 2 years old. But katong 2 anyos pa sa kang kabaw na mo ingon nga huot ra akong maskara ngana, no, at least pwede gid sila pasuot og maskara. Actually kinahanglan magmaskara. So 2 years old below nga dili pa kayo makaistorya, Dok, di na lang sa gyud nato pasulobon. Although naiuban nga mosuot, pwede ra mangyapon to, dili siya mandatory. Sa mga na-handle ninyo, Doc, dinhi sa Cebu nga mga kaso, Dok, kumusta man ang mga bata nga nataptan sa COVID-19? So far, good for us mga pediatricians, no, mga doktor sa bata, medyo mild kasagara ang mga kaso, no. Although naagyo tay mga kaso gyud nga grabe-grabe nga naabot sa kabuan sa ospital, naasad gyud noon. Pero kasagara mild or walay symptoms, and usually ang mga kauban sa panimalay ang nagpositive o natakdan ang mga bata. Kung mga bata, Dok, mag-exhibit og mga flu-like symptoms, basin tungod sa change sa weather condition, Dok, unsa ang mapag-distinguish sa parents ani kung kani kuyaw na ni ato na ipatest, ang ngayon ba ipatest for COVID, or ani lang na ipabili lang una sa balay for home remedies lang, Dok? Okay. So that's a very good question actually, no, kay daghan kong pasyente manawag, mag-Viber, mag-text sa buhaton, kinaghilanat lagi nagunsa. So if naamoy bata sa balay, no, o bisag dili bata, no, bisag kinsa sa balay nga nagigibati, no, whether pangapoy sa lawas, hilanat, kay non-specific manggod ang sintomas, murag trangkaso, no, murag dingge, pareho gid ana, hilanat, sakit sa tunlan, labad sa panakit sa lawas, ubo, sipon, no. So dili gid siya ingon nga kung naa ka ni simptomas COVID na siya. But karon man god sa ingon sa mga doktor is usually say it is COVID unless proven otherwise tungod kay daghang kaso. So kung hitabo nga adunay gipamati ang usa ka tawo sa panimalay, isolate yun na siya dayon diretso. Probably after 2 days or 3 days kung magpadayon ang gibati, magpa-check na gyud na siya. Hiskot ang mga statistics nato, Doc, diri sa kuan, Doc. Kumusta man kumpara sa atong gidaghanon gyud sa overall number of cases? Ang porsyento, Dok, doon may mahatag ang mga figures sa sa mga bata nga nataptan sa COVID-19? So matotal, we are talking mga 20,000 siguro ka pasyente, no, sa tibok rehiyon. Sa kaning 20,000, kung i-base nimo sa iyang datos sa DOH, kung 20 anyos pa na og mga 2,000 siguro na ka pasyente ang na-positive og COVID. No? So 2,000. But again, kasagaraan na mild ra gyud hinoon. Dok, how do we handle mga psychological nga epekto sa mga bata gumikan aning kahadlok sa COVID-19? Yeah, that's a very good question, good, no. Kaya ato lagi is we don't appreciate these kids, abi natog okay na mga bata sa balay, pero may not realizing stressful pod na nila, no, and they don't say it man di man sultion good nag-stress nako, but of course with all of these news coming out, whether it's in social media or TV, no, makita gid sila sa mga nag-PPE nga tao, mga tao ng ospital, yung anak, no? So, ma-stress out yun ang bata actually. So, there's also psychological effect. So, ang ato lang yun is isip ginikanan, no? Isip mga kauban sa panimalay, we have to spend more time with the kids, more quality time, no? Istoryahan sila unsa ilang mga gipanghuna-huna, no, para at least maalibyo nato kung unsa ilang mga negative thinking. Even if karon nga nagsugod nag school online, it's also stressful, no, na ako'y mga pasyente nga moingon ang ginikanan nga ang mga bata magduka nila tubangan gyud sa kaning ilang screen kay wa may kaistorya na minaw man sila, no, but di sila anad kay ang bata kabaw na ka dagdagan gyud ang tiil og ang ilang huna. But what they are doing is naglingkod lang na minaw, so they get to become sleepy and it's also very stressful for them. So, karong panahon na Dr. Jonathan, may us-us naman atong mga kaso, hopefully magpadayon. Di gyapon angayang mo kumpiyansa, Doc? Yeah, so far, cross fingers, no, kahit the past 3 weeks siguro, medyo ni us-us ang kaso. So hopefully, masige na ni ka-us-us, but dili gud na assurance, kay sama sa ubang naso, nakita nato, maski sa Europe, nga ni us-us sila, ni sugod na pong daghan karon. So di gyud ta kasulti kung ahata pa doong ani. Finally, Doc, imong mensahe sa atong mga kabataan, mga ginikanan, nagtan-aw nato ron. So, i-remind lang mo nako, no, na importante gyud ang manghugas og kamot permi with sabon and tubig. No, and if you don't have ng alcohol ng 70%, and of course wear your mask, especially ang mga dagko ang mga gawas sa balay, and also of course social distancing. And for the parents, remember lang yun, mga bata lang yun are there, but take care of them nga
they are also stressed sa kaning ato ang panahon karon. So dili ra kita dagko ang na-stress, but apil ang mga bata basig wala sila kabaw silang gibati. So spend more time lang yun talking to them para lang yun nga mahibalaan nato kung naabay nagbother nila o wala. So kana lang yun so far. Alright, magpasalamat pida ko sa mga inputs karong buntaga. Thank you so much sa pag-uban ka namo karong buntaga, Dr. Jonathan Lim. Thank you. Thank you, Doc. Ubalik pa mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Bangon-bangon na mga kapuso dungan sa paghigop sa lamian kaayo nga kape. Kinsa man mga coffee lovers diha karong buntaga mga kapuso, atong mahinabi kining nagpasiugda sa bag-ong konsepto sa coffee business dinhi sa Subo Mobile Coffee Shop mga kapuso. Ang ilang dalit makauban nato siya karon sa programa, si Paul Anzano. Good morning, Paul. Hi Sir Nico, may buntag. Thank you so much sa pag-uban ka namo karong buntaga. Coffee Mobile, ngano nahunahunaan man ninyo ning mobile nga coffee store, Paul? Actually sir, ever since hilig maglibgay ko kan mga moving vehicles, so nagdako gyud ko nga magtuwag skateboard, at the same time hilig sa kong motor. So with that, last 2014 nag-start akong journey as a barista sa usa ka dako nga kumpanya. Then yeah, with my experience nahimo siya passion. Then with that kay ato pag-start sa quarantine, so na-close man sa damong gitrabahoan. So I've decided nga mag-himog own little coffee shop. Ang ideya nga mahimo siyang mobile, Sir Paul, over the kaning pwesto gyud sa usa ka coffee shop. Ngano nahunaan man nimo ni? For me, it's really dynamic. So kana siya nga concept which is dynamic, mao'y maka-provide of excitement sa mga customers. For us also nga nag-offer sa Coffee Mobile. Unsa initial feedback sa inyong mga clients, mga customers, sir, sa kaingon ani nga konsepto o sa inyong mga produkto? Well, sir, sa concept, actually, daghan yung interested regarding sa kanang concept yun di ba, moving coffee shop. So, actually, daghan na magigana. Similar sa Tempura or kanang mga pet-pet. Pero ang amuangan yun, we're offering coffee. So, knowing Cebuano nga market is open na for coffee, murag maogi among gikuan, sir, nga makuha or makapture itong mga non-coffee drinkers nga pwede isad mo try sa coffee katong yung tinuod nga coffee, which is i-brew gud siya freshly kay diri magwad sa Philippines daatay daghan nga beans nga that are not wala pa nailhan, sir ba. So one of our mission is to educate mga drinkers or katong mga new coffee drinkers about our local coffees kay with that makahelp sa tag sustain sa mga livelihood sa mga Filipino farmers. Kay karon man gud, sir, for me ang mga local farms diri sa Philippines dili pa kay siya nga known. Yeah, knowing ang flavor of the coffees nga gi-offer diri sa Philippines lami. So actually for me makakompete gid siya in a global scale nga market. Asa man gina-source out ni inyong mga produkto sa inyong mga beans? Coffees from Davao, sir, came from Mount Apo. Bisan gali diri sa Cebu, sir, di ba doon na mga areas gyud, sir, nga nagtanom na gyud og coffee? Yes, sir. Actually, mga pila to ka months ako before the lockdown, kay me and my friends, kay hilig man may motor. So, kami tanan, group of baristas, we went to Tuburan Coffee Farm. So, dito, bukid sa Tuburan, taas yun kayo siya, sir. So, we na-experience yun na mo in first hand, yun sa yun nila pag-cultivate, pag-grow ang coffee. Sayang lang ba nga wala pag yun siya na-promote bitaw maayo. So, katusad, mao sa inspiration nako nga hopefully soon mabuhat yun mo ang tanan nga makasupport sa katong mga nga klase nga farm. Finally, Sir Paul, ngano unsa may naa sa coffee nganong maka-jump start man ni sa atong adlaw kung mga piguta? Naa siya caffeine, sir. So, ang caffeine man gud daghan siya benefit. So, first, it's good for your metabolism. So, it helps you digest your food. And they say, maka-help siya o padaot. Maybe. Then, second is, it makes your brain more active because the caffeine, maka-create yun siya, or for me, makahimo yun siya o like an elixir or life elixir na
maka-create ng mga ideas. Og nakatabang pa sa mga local farmers. Daghan kayong salamat sa oras kag gihatag nimo kanamo karong buntaga si Paul Anzano. Thank you, Paul. Thank you, Jericho. Sa BizTalk kaganihan nakauban ni Cecil si Kapuso Benjamin Alves nang imbita nga padayon lang tamutan-aw sa nagkanindot na nila nga istorya sa ilang weekly series nga I Can See You. Samtang ang pediatrician nga si Dr. Jonathan Lim atong nahinabi mi pasabot nganong gikinahanglan nga magstay at home gihapon ang mga kabataan taliwa nining COVID-19 ug unsa ang atong buhaton aron maprotektahan sila ning maong sakit. Samtang ilaisab nato ang negosyante nga si Paul Anzano kung giunsa niya pagbag-o sa konsepto sa mga coffee shop. Talagsaon gyud ang iyang gi-introduce nga mobile cart sa mga kape. Apan ang importante matud niya nakatabang siya sa mga local farmers. Coffee lover ba ka? Sila magmindot sa Yes. nga konsepto, no? Unique sad nga mobile o niya imong atangan gyud kung asa sila ilang sunod nga location. Mao ang customer na yung mag-atang. Ug nindot kaayo next nga bisan pa man sa krisis, daghan gyapong opportunities nga na-present para sama kay Paul nga bisan kung nawad-an nagtrabaho lagi pero gigamit gihapon niya iyang skills. Mo nang diskarte gyud ang gikinahanglan. Diskarte gayud. Busa mga kapuso, adun na kami words to ponder alang kaninyo this morning. Work hard, be kind, and amazing things will happen by Conan O'Brien. Sa mga gusto mo preview pagbalik nimong episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com o mahimo sa Kapuso sa among official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghan kayong salamat sa inyong padayon nga pag-uban kanamo hangtod sa sunod higayon, Kapuso. It has been an amazing morning. Kauban ninyo mga kapuso and ang ato ang mga amazing guests and their stories. Busa tutok lang every morning. Dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Uban gyapon ta mga suki sa kabuntagon therein all things God may be glorified. Stay at home, stay healthy, and keep safe always, Kapuso.